tatanawon guys. Kung saan niya pagkat guys. Wala man ni hagdanan. Oh, shout out ko sa atong mga followers ha. May mukat-kat way hagdanan guys. Way hagdanan guys, pero mukat-kat siya. Oy, galing ah. Hop, ya. Okay. Oh, gamay lang guys, kuan guys oh. Okay. Iya lagi pasaka guys. Para matuwad siya, masaka niya. Para kuman ang iyang kamot guys, kaya gitukod guys oh. Tang angat na yan oh. Oh. Ayun. Okay. Oh, gialsa niya ang kamot guys. Gialsa ang kamot, human miliyok. Kami tuyok guys. Okay. Ibali na po ang iyang kamot guys. Tara yung kamot oh. Oh, driver na sa kalam oh. Oh. Pantukod. Tukod ang kamot oh. Taka na guys. Perfect landing guys. Dalog. Wala, dalog. Okay na guys. Thank you so much guys. Nakakat-kat na siya guys. Thank you so much. God bless you all.